Day, Krisya, sa man ganahan ka manarbaho? Nga naman, day? Naman kukuhit ka ila pa nga nahitag mabantay o bata. Basta ganahan ba ka ba? Ikaw lang akong ipasulo dito, be. Asa man? Sa Rubagay, Ah, sige, sige, day. Masuod ko. Ako inon si mama. Uy, dumagete, gyud. O, ma. Kay namay mo tabang nako nga makasuod kog trabaho dito. Unya, kaya ka ni mo nga mubantay og bata. Kaya ra ma, uy. Nala, sige. Pag-amping baya dito, ha? O, ma. Ang imong buhaton, magbantay ra ka sa bata. Ha? Asag din na lang ubang trabaho undiha. Ang importante, ang bata. Ote. Ay, salamat. Kay buotan ra ang nahimo na kong amo. Oh. Uy. Ang ako maning manghod ang nanawag. Hello, day. Hello, te. Nanawag lagi ka. Gisugo ko ni mama, di ba? Ipangutana ko nung kakon, okay ra ba ka diha? Igna lang si mama, day, nga okay ra ko. Buotan naman akong amo. Sige, te. Ako lang ingnon. Uy, unsa man din ni Krisya, oy. Kanaghambang trabaho din eh. Ang, wa pa ko makapanglimpyo, te, kay dugay mo ko natog ang bata, good. Ay, mga turungan pagyud ka. Pangitag paagi nga magtrabaho ka. Api na ko buotan ni akong amo, da. Maayo naman din sinugtanan. Pero nagkadukay, ligawas ng tinuod kapatasan. Ah, day. Te, ingon si mama ba nga, mapauli ba ko nung kasi mong birthday? Mo pauli ko, ugma, day. Mo pauli ko kay nigawas ng tinuod nga batasan sa kong amo. Uy, mao din lahit na bo. Oo, ma. Sa sinugdanan, may kigbatasan. Pero sa kadugayan, nigawas naman iyang bati, uy. May pampahawa. Mao gyud. Nga dugod in taon nga mag-antos man ka ng batig batasan, uy. Habi pa lang, dili ka makakaon ko dili ka manarbaho. Maog yun. Onya, magpundo na lang ka din sa ato, te. Anak, giday. May pamagminyo na lang ka, te. Ha? Kisa ba akong minyuan? Si Jel. Kinsa man na? Ay katugong imong crush sa una. Nagkita man mi. Onya, nangutana siya nimo. Ha? O lagi. Ningon ganito siya nga, mamisita siya nimo. Unsa? Ay, laay sa ding magpundo tas bahay ta. Pero sige na lang. Maayos sa ding magpundo ko din sa bahay kisa makatunong kog amo nga bati o batasan. Ikaw siya, ninangita nimo. Oh, kinsam kay nangita na ako. Hi, Chris. Ah, Jill. Ikaw di ang nangita na ako? Ako yung taon. Kumusta naman ka? Oh, maura gyapon, gwapa. Anak, yun. Nasuroy lagi ka. Kasi ato ni mo, uy. Ay, gilaay mo ko sa amo. Unya, anak, kabalita mo ko nga. Niya ka. Maong nisuro ko rin eh. Aw. Unya, kumusta naman mo sa imo iyab? Ha? Uyap? Oo. Kumusta naman mo? Buo mo ko'y uyap. Ha? Sure, oy. Lagi. Umang taon ko'y uyap, uy. Oh. Kung mo na, pwede di ko manguyab di mo. Oh, Um, Jill. Mutog ka na lang ko ni mo sa tinuod, ha? Sa una pa mo ko ganahan ni mo, Chris. Oh. Tinuod bitaw. Ganahan ko ni mo sa una pa. Pero mauwaw na ko manguyabi mo. Pero karon, di na ko mauwaw nga muingon ni mo nga I love you. Jill. May chance ka ko. Ang tinuod sa Jill. Na-crush man ko di mo sa una. Oh, ha? Kung mo na,
Parehas sa atong feelings. Oh, Jill. Ako mauna. Uyab lang to. Sige. Rish, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Magliwi na lang ta. Ha? Gusto na magod ko nga makakitag anak. Maong magliwi na lang ta. Ah, sige. Dugayan ako ng andeng. Maangkot ka. Dong, na ako ibalita ni mo. O sa mga day? Mabdos na ko. Tinuod day? Lagi. Doon ako kabuhan nga. Warig laha. Kung mo na, matuman na ginayang ako panganday nga makabaton og anak. Aray! Aray! Dong! Dong, Day! Jill! Oh, day! Ano ka? Dong! Dong, sakit! Sakit na kaya nga akong tiyan, Dong! Ha? Basig mga anak na ka, day. Dali, dadun ko na ako sa ospital. Naunsam sa nis Jill, oy. Dagdugay naman kayong mauli. Asam di ka di siya paingon. Rish! Rish! Abili! Kadiyot lang! Kadugay ko ni muna uli. Ay, langan ko gamay na eh. Ang mga barkada ko, nagkadog inom. Karay kami, gutom ba? Dong, hatagi ko og ipalit na tugsudan, be. Ha? Ako kurta, oy. Hain mo tayo mong kwarta. Naku yung gamitan, oy. Sama ka. Anya? Watay sudan ini. Magsuwala kasin. Ha? Oy, kawag ko day ayo anang gel. Nagtuo ka ni kong mayo siyang batasan, ma. Pero dili man di ay. Mo ganay tinuod yung batasan, karon pa na ni gawas. Huwag napagod ko'y nadunggan nga storya. Unsa man, ma? Wa man day kuno ka mauyunis inahan anang gel. Unsa? Aw, inuod man nga. Wa ka magustuhin ni mama. Unsa? Pero wa siya mahimo. Kay may anak naman ta. Ha? Wa gyapon kay kwarta? Wala lagi ko kwarta. Asa man di mong kwarta? Saan ka nang hurot, uy? Naku gibayran. Nga. Nagkalingaw sa mig inom sa mga barkada. Ako naman ay batasan ni mo nga, dili ka mo hatag og kwarta. Unya, watay makaon din eh. May pag magpauli lang ko sa amo eh. Og dalon ako ang atong anak. Wa na day ayo ng inyong pagpuyo. Wa na gid, ma. Kaya wa na may kwarta nga, ihatag si Jill na ko. Wa na may makaon. Kung mauna nga dili ka niya kayang buhion, dinhay ka na lang sa ato, kay bisag pobrita, mabuhi raman ta. Oh, naa si Jill, ma? Ito as gawas ay, pagsulti mo. Ngano ni amang ka? Pauli na lang sa ato, day. Papaulion ko ni mo? Unya, wa kay kapakaon ako? Mag-usap na ligo, day. Maong pauli na yung taon sa ato. Kay mingaw na kay kunin mo ug sa atong anak. O sige. Hatagan di ka og laing higayon. Basta isaad lang gid ako ha. Kung magtinarong na ka.
Nga dili na ka magbarkada-barkada ug muhatag na kasi mo sweldo diri nako. Oo, day. Isaad ko na nimo. Naunsa ka, day? Lain man kayo ang akong gibati dong uy. Ha? Lain ka akong kuto-kuto. Basig mabdos ka, day. Oh, bitaw na. Kaya wala na pa ko regla, ha? Palitin kong pregnancy test tong bi, aron maklaro ni. Ha? Mabdos ka? O, dong. Mabdoskit ko. Mayo hinon, day. Kay maduha na ang atong anak. Dong, nakabantay ka nga. Muraliki, luyaw na nga tong anak sa. Musubitan na akong nabantayan, day. Wa ka ni sakit ang atong anak, dong. Ato na ipa-check up, day. Dok, unsa may sakit sa among anak? May diferensya sa kasing-kasing ang iyong anak. Unsa? Mauday nga luya kayo ning atong anak to. Kaya naman din diferensya sa kasing-kasing. Unsa may atong buhaton ini tong? Ato lang yun ati manon ang atong anak, day. Baby, dali na. Dali na. Baby. Oh. Daon sa kaling among anak nga. Nga na, wala naman ni maglihok. Dong! Dong Jel! Oh, day. Naunsa ka? Dong! Wala naman ni maglihok ang atong anak, Dong. Unsa? Oh. Inuwa ko. Day. Patay naman yung atong anak. Unsa? Huwag na kining atong anak, day. Patay na, day. Dili. Dili. Anak! Anak! Tamis ng ating pagmamahalan. Tungod sa sakit sa kasing-kasing, namatay ang ikaduha na akong anak. Igo na lang kong pagpato sa akong mga luha. Kay kining tanan pagbuot man sa Ginoo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Krisya nga taga Campanga Amil Santa Catalina Negros Oriental. Uban sa awit ngayong ipangayo, awit nga nagulahan, guhit ng palad. Ito ba ang guhit ng aking palad? Ang mga kaagi, gibahotan o duwa sa radyo ni Ricky Persuelo, garing ugapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papera, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabi. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. Ubagahay pada sa Handumanan Official Facebook page.